salamat kaayo sa inyuha sa Barangay Council, of course sa inyong leadership. Salamat sa pagtugot namo unang-una nga makapanerbisyo mi diha sa mga taga Marilog proper nga daghan tag tigpaminaw diha rag wa pagid mi ka saway og tamak diha nga tibuok team among gibit-bit kap usay tagduha lang tagtulo mga reporters, but tomorrow kap kami gyud tanan. Muanhagid mi sa inyong barangay. Pasalamat ma'am sa inyo. Yes po. Na ako ang barangay mo inyong napilian. Yes, Kap. Salamat kaayo kay do naman good tay mga nanay tatay nga diha pa gikan sa inyong lugar, Kap, no nga muanhig yod sa atong sa Davao City dinhi sa sentro dinhi sa among station kay magpa-check up so murag layo gid kaay pamasahay pa imo perting mahala so kami na lang ang muanha diha, Kap, aron dalaon namo ang among mga doktor. Oo, initial, Kap, unsa may atong gihimo karon na preparation, Kap? Kuan ma'am, galang namo na ang binyo ma'am. Kaya nakaibalo naman ang mga senior man, himan to sila ugma. Yes po. Sige, Kap. Salamat kaayo, Kap. Unya, lastly, Kap, siguro basin lang in case, no? Na nakalimot or wala pa nakahibaw. I know, daghang mga tigpaminaw diha. Kap, please i-invite sila or i-remind sila na mag-join ugma sa atong himuon nga DXDC Serbisyo Publiko, Kap. Ang akong kanang mga senior citizens sa Marilog proper, giawa ko kamo sa pag-andi ugma pohon para sa libre nga kanang check-up, libre sa check-up sa mata. Makita po ninyo ang mga empleyado sa DXDC nga inyong kanunay hindi paminaw. Ayan, no? O, dahil salamat. O, ang higit mo diri siguro, ugma. Salamat po. Yes po. Sa inyong gym, tama po, Kap? Sa gym ta, ma'am. Opo, sige po. So, see you tomorrow, Kap. Mga adlawon may gikan ka para makaabot mo diha on time. Thank you, kaayo. Sige, ma'am. Salamat po. Salamat kay ma'am. Daghang salamat and see you tomorrow.